300 steps. Sige, ikaw na lang intro. May buntag. Buntag. Good morning everyone. You're here at the top of 300 steps in Argao. Natay mga bisita. Hi ka na, Grace Sabi. Shout out mga ngani niyo, Bi. Alam, mga ulaw sila. Muna ang parola, guys. Kutas. Okay. Wala ni saka ng adlaw. Pero wala pa mi sa 300 steps. So diri di ang i-park. Diri di ang i-park. So daghan na nangabot. Diri pa di i-park ang motor sa basketan. Okay, so daghan na ta. O diha. Pwede na i-park yung motor diha. Ay, mo na din. Sure, oy. Ha? Asa man jud ta mangagi? Excited na kita. Dai mangutan na ta. Salamat. Dito na oy. Maamong gud sa vlog mo. Wala daw. Oh, dili ay. Wala nang bro. Wala ka. Wala tibo. Ibang kahit daro eh. Oh. Dili ko na wala. Ito sila. Kamoy una, Bi! Mauna na yung 300 steps o pagkasugod? Nakita ko sa video, lataw asa nga. Vlog. Subscribe mo! Last goal. Gabon, og tubig. Night, 100 hagdan na, wala. Sagsaag yun ni. Gibilin pa namang motor dito sa highway. Taga ko na sila binlod at namakan. Dangugan! Asa ka, uy! Oh, sige. Wait, sabi, dangog kayo kong sapatos! Utangan mo. Best start sa 0.
Go, welcome to 300 steps. Ah, sige, ikaw na lang intro. May buntag. Buntag. Uy, balik ko sa zero, B. Okay, gini. Guys, mabalik na si ma'am sa ubos. Kaya iya ko nung ipon. Kada steps. Sige na ma'am, ready ma'am? 1, 2, 3. Amo ino. Hala, nagbalo sa tubig ba? Tuba. Okay. Wala ko ipa. Okay, wala niya ipa kuno kay ninom sa tuba. Lo. Sila guys, dagan ka sila guys. Kami pila ra mi ka buok. Good morning. Morning sir. Pila naman to? Oh, wow! Bitpoy ko sa to. Aragay, balik ka sa mami, balik ka sa mami. Tawangay. Yawan, lang sapatos dangwag ay. Dangay. Ito dugong kuko. Mayaw ka pala sa gilid. Yeah. Okay. Gusto kita sa gong kuko ba? Yun na ma'am. Ihap na ni ma'am guys. Ako ba ihap? Basta mabit taas. Ika-19 ng tikang na neron guys. Panulong na top. Wah, wala pa gani kabos tumoy guys ha. Bitay lang ko ang hawak guys. Dali dito. Naong Roy. Salamat. Nindot kipuan guys. Oh, kalibunan kay guys. Dagat. Uy, dali sa akin. Wow. Woo! Saka sa ta. Hoy, Ginoo. Lisngag na among ilong ni. Naiusan na mo guys ha. Oh. Wala pa gani kaabot. 35 pa rin guys. Wana. Iguli na mo guys. Dulog na po meron guys. Giwag na mong kauban guys. Among kaobang guys. Oh. Wala pa gani kaabot guys. Oh. Ano? Kanain so. Sa view. Muna sila guys. Ang mga kaoban. Wala may kaila guys. Kana ilaha. Amo na ilalahon guys ha. Ano mo tayo kayo mga bibigyan free? Dong, layo-layo pa dong. Layo pa kuno sila. Layo pa. Matsuhan ni kuya eh. Ha? Amo ko ag video ni usa guys oh. Muna si kuan ni Manny Pacquiao guys, trainer. Kanya katong ko sa assistant to. Among hulaton guys kay nagpa-picture. Okay, ni bawas Taloot sa piro. ni balos po na picture guys. First taloot i-focus. Pa ni kabot 100 steps ha. Daghan na picture. Lisnag na to ilong. Angay day ko. Manaka namin guys eh. Okay, gusto nung sila makakita silang 100 steps kuno guys. 100. Wala nito ka. Kapuya eh. Nakahubak. Basta makaabot na migtungaan at tungoy ani wanay daog na. Balik na po kay motor guys. Mo ani mo ang kuan guys, tourist. Mga turista ni guys. Brad, nakubul-kubul Brad. Ako guys. Dire na mi kutob guys. Hanggang sa huli. Kung una wala, oh ni Brad.
Wala bitaw ni. Muna sila guys ha, nag-jogging sa 300 step guys. Hi sir, may buntag sir. Ma, may buntag. Asam ni kutob yung 300 steps eh. Last na to. Ma'am, last na ni ma'am. Ini cuy kayu. Hop to. Ikaw na pod. Gaya na ko. Manghi ay. Mungir bro. Munghigid. Kutasa ada ni ay. Dia giwano na no. Oh. Giwanon. Giwano din. Magpapasod para batas taas. Laman na sila. Mana mo guys? Balik-balik mo. Yawa din ni trip. Ano ka? Ano mo limit na mo naman? Di na mi. Ano mo lagi ma'am? Samot si Aro ni wala gani kolesterol ni. Muna sila guys ha. Muna sila. Ah. Grabe ka naman. I cannot. Diba ko tagabay ko? Winner! Uy, kadaghan din nato diri di ay. Guys, kita may balay guys, manihap. Mamahaw na mi guys. Oh, nani ka puyo diri di ay? Agay. Mga fighter kayo. Mga fighter kayo. Ha? Lalamig sa subscribe ha. Para ma'am. Okay, mukha naman yung vlog. Good morning everyone, we're here at the top of 300 steps in Argao. Oh, natay mga bisita. Hi ka nag-ray sabi. Shout out mga ngani niyo bi. Alam mga ulaw sila. Shout out ko Aaron Rizada. Kamu duha. Ikaw sir. Shout out toy. Pangalan. Name. Ngit. Sus bantog bro. Bang, ina ba shout out ko. Bang, Sharon. Oo. Uy, ang utangan pa mo, welcome to 300 steps na ako. Hala, naanak ko na-discovery, manggiwawang taga-Argao. Taga-gamis. Ay, taga-asa mo? Sibonga pagkakay. Ay, sus, bantog. Oh, sige, shout out sa mga taga Sibunga. Bagakay? Oh, sige. Sibunga. Bantog ra, maulaw sila, guys. Bisita ra po dahil sila diri sa Argao. Charot. Guys. So, naabot naman tas taas. Unsa inyong plano? Balik sa tak. Dive na sa ta. Ay, balik. Balik. Hindi na ko. Dive na sa Mika. Oh, mo dive may ni alas 7. Linaw kayo dai. Mamahaw sa mi mga unog puto. Alright. Linaw kayo. Ha? Linaw kayo. So, mao to among end sa trip. Murag 1 hour ta nag-vlog. So, thank you so much for joining us today in 300 steps. Nindot kayo ang view. Ganun. Wow! Sana all. Ha? Sa cellphone na. Ibalik ko mo si Uy, tiban. Stephen. Aliban. Aliban. Guys, don't forget to like and follow this page. Subscribe to my YouTube channel and also share this video if you want to share about the beautiful scenery of 300 steps. Muna siya. So, advice lang, mas maayo if magsayo mo like mga 5 AM mo mamaya sa inyo ha. Di ba, Tiban? Bye, mauna to. Gikutasan ako. Bye! 1, 2, 3. Funky.